yung mga ngayon nagkakabuti tayo. Ngayon din natin. Bangon ni pa? Atur ka. Ngayon, sugot na, mayong gabi sa tanan. Bisan dili maayo ni atong panahon, pero atong pasalamatan ng Ginoo tungod kay siya padayon nga nalipod sa mga kinabuhi. So, sa mubo nga higayon atong isgutan ang mga pulong sa Ginoo nga makita siya sa Mateo 14. So nini nga panahon na mo ni ang panahon nga kanang nagpakaon gikan si Jesus ani og mga tao pinagi sa 5 ka pan og 2 ka isda unya mo ni ang istorya nga kining minglawig sila sa mao nga kining suba dayon giapa sila ni Jesus tungod kay kanang nagkinahanglan sila tabang. So before ana magampot na atong iduko atong ulog yung mga mata. Ginoong Dios nga labing gamahanan, salamat Lord sa kagabion. Salamat kay Ginoo sa pagpanalipod kanamo sa tanang mga pagsulay sa kinabuhi. Among giampo usab Lord ang mga tawo nga naa sa bagyo Ginoo sa pagsulay karon og hinaot Lord ning kagabion nami makatunan. Pasaylo ami sa mga kalapasan o balaang espiritu makigstorya ka sa mga kinabuhi ning kagabion sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. So ning kagabion ato nga mahibal-an og unsa may makatunan nato nga mga tao sa panahon sa mga pagsulay sa kinabuhi, labi na ning bagyo sa kinabuhi mga igsoon. Amen. So sa akong ingon ko ganina, aning panahon na paghuman og pakaon ni Jesus sa 5,000 ka tawo sobra pa ning gipauna ni ang iyang mga disipulo sa usa ka kining sa lanaw o suba. Unya si Jesus, ingon ang Bible na ginusara siya nga nag-ampo ngadto sa bukid. Unya ingon ang Bible, nianang pagkakadlawon si Jesus miapas kanila sa nga naglakaw ibabaw sa tubig ay before 24 di ay ingon siya niadtong tungura ang sakayan didto na sa lawod ug gikuso-kuso sa mga balod kay hangin kay ang hangin sungsungon man. So mo ni atong nasinati karong mga panahon nga miabot ning bagyong Christine. Daghan sa mga tao karon nga nalibog, nahadlok, ilabi na sa dapit sa Maynila nga naigo sa mao nga bagyo. Kining luoy kayo sila tan-awon tungod kay kining dili maitsura ang ilang mga panimuyo unya nangalumos ang ilang mga panimalay ba. Unya makita nimo igsuon nga ingani usab ang nasinati sa mga disciple aning panahon na. Nga unsa man ang atong makatunan nga diri sa kalibutan expect jud nato nga moabot ning mga bagyos kinabuhi. Amen. Amen. Walay tao igsuon nga og ang Kristohanon nagbasa siya og Bible kahibaw siya nga naa jud mga bagyos kinabuhi nga moabot. Amen. So dili naka pwedeng kining makurat kung naay mga korupsyon nga mahitabo, di na ka dapat makurat kung naay mga kining pagpakasala nga mahitabo, di na ka makurat kung nagbasa kag Bible kung naay mga linog, naay mga antikristo nga moabot nga nag-claim sila nga sila ang Ginoo. Ngano man ang Bible nagsulti daan nga kining mga problema sa kinabuhi dili na tumalikayan unya expected gini siyang moabot. Amen. Muna nga sa tong kinabuhi, gikinahanglan ingon nga tao nga mangandam kita sa kanunay sa atong mga kinabuhi. Kasama sa mga disipulo, atong paglawig nila sa mao nga lanaw, mingkalit nga naay kusog kayo nga hangin, bagyo na ni siyang panahona. Unya ingon ang Bible nga nianang pagkakadlawon si Jesus miapas kanila sa nga naglakaw ibabaw sa tubig. Sa pagkakita sa mga tinun-an kaniya nga naglakaw sa tubig, nangahadlok kayo sila og nalinggit multo. So dili nimo makita mga igsuon nga ang tao gyud pagway Ginoo kinabuhi luoy kayo siya. Ngano man mo ni reality nga sa diyang ang sala ning abot sa kalibutan sa diyang nakasala si Adan og si Eva. Adtong tungura ang mga tao igsuon luoy na kayo. Ngano man kitang tanan naapektuhan sa tungod sa gibuhat ni Adan og ni Eva. Ug tungod ni ana pag ang tao gani walay Ginoo sa kinabuhi, pag ang tao wala kaila sa Ginoo sa kinabuhi, luoy kayo siya. Ngano man, si Kristo ato makita diri nga mingapas siya sa mga disipulo. Nagpamatuod ni nga dili kaya sa mga disciple nga atubangon ning ining
ilang sitwasyon karon. Napa bang tanan? So, ang ubang disciple dire mga mananagat ni sila. So atong una-huna kaya nila nga mo makalangoy or kaya nila nga musagubang sa mao nga bagyo kay naanad naman sila ngani nga panghitabo. Pero aning panahona, ingon ang Bible nga hadlok kaayo sila. Amen. Nahadlok sila kaayo to the point nga abi nila mo na ni katapusan sa ilang mga kinabuhi. So ingani pud ang tao igsuon. Posible nga nakita nato ang kahimtang karon luoy kay mga tao sa nasalanta sa bagyo no. Pero wa nato nakita mga igsuon nga kitang tanang tao dili lang naapektuhan sa bagyo ang luoy kundi ang tanang tao nga nakasala. Amen. Kay nga naman yan ang Bible, ang bayad sa sala kamatayon sa impierno. Muna nga kanang magsigi kog walig gyud sa balay kay sa unang-una palang daan nga nahimo kong Christian, ang akong tumong gyud nga Moskilag Bible School dili para magpastor kun dili makawali sa balay. Kay kahibaw man ko nga bisan pag naatay relihiyon, bisan pag nagsimba ta, bisan pa og daghan ta og kwarta siguro or naatas nindot nga kinabuhi, moabot gid ang punto nga matapos tong kinabuhi. Ug wa ta kahibaw us matapos tong kinabuhi. Mao na nga kasing-kasing nako gid na mawalihan ako tibuok pamilya kamo. Amen? Bisag dili mata sige kadungog sa Bible sige or tibuok pamilya na tumasi kadungog. Pero ang punto ni Lord ba nga kitang tanan luwason niya gikan sa kamatayon sa impierno. Amen? Kitang tanan unta gyud man. Human ta mamatay igsoon maimpierno maginunta ta. Pero gitagaan tag chances Ginoo ba nga kining mabuhi ta kay wa gyud ta matud pa sa usa ka pastor nga wa gyud ta bisag usa ka segundo sa kinabuhi nahigugma sa Ginoo. Wala gyud, bisag pastor, bisag pari panakin sa panang tawo nga nila ni mga buutan or Dios non, wa gyud tawo nga naghigugma sa Ginoo sa tibuok niyang kinabuhi kalag ug kusog ug unahuna. Ug usa lang ang naghigugma sa Dios ug mao na si Ginoong Hesus. Mao na nga igsuon, mo ni punto nako ba nga daghang mga tawo gud magwali nga ang simbahan ko nila makaluwas. Kay mo ko ni gitukod di Kristo nya kaning simbahan ko ni mga born again nga na tinukod ko ni tao. Pero sa akong nahibal-an igsuon nga wa ang simbahan makaluwas, si Jesus lang ano man, siya lang ang walay sala ingon ang Bible. Ingon ang 1 John, siya lang ang walay sala mo nang niya tamutuo paminaw sa kayo, niya tamutuo nga numan. Siya lang ang tao nga walay sala nga kinabuhi ibabaw sa kalibutan o siya lang ang makaluwas nato. Tanawa ang itabo ha. Hapit to kamahuman. Si Jesus mingon kanila ayaw kahadlok ako kini. Unya si Pedro miingon Ginoo kun ikaw kana palakta ako sa tubig nga na kanimo. Ingon siya dali nga ri mitubag si Jesus. Busa mikawas si Pedro sa kayan og milakaw sa tubig ngadto kang Jesus apan sa pagkamatikod niya sa kusog nga hangin nahadlok siya og gisugod pagkaunod. Busa misinggit siya Ginoo luwasa ako. Igsuon sa panahon nga nato mga bagyos kinabuhi. Na mga panahon nga pahinumduman tas Ginoo pinagi siya mga pulong. Amen? Astarima. So, kining Bible study nato or kining pagwali sa pulong sa Ginoo, dili ni siya pangduot or pangkondenar sa mga tao nga naminaw. Kay bisan ako nga nagwali, pwede ako nga nagwali, gagama ko sa wali dili para sa mga tao nga maminaw kundi nako pod mismo. Amen? Unya, gusto ni Lord nga sa nato mga problema sa kinabuhi, magsigig pahinumdum ang Bible, ang pulong sa Ginoo para dili ta magsigig tan-aw sa mga balita o sa mga maot nga pangitabo igsuon. Amen. Ilabi na sa bagyos kinabuhi. Kay bawo ko sa mga tao nga nakasinati sa bagyo nga kining makaingon sila nga asa naman ang Ginoo, no? Sa panahon nga naate problema makaingon gid ta nga Lord asa naman ka? Pero kung imong tan-awon igsoon ay mga tao nga gipanggamit si Lord nga instrumento tabangan ng mga tao human sa bagyo. Kanang mga pulis, kanang mga rescuer. Mo na gipanggamit sa Ginoo nga instrumento nga hinaut makit-an sa mga tao pag natas problema. Kinay gamiton mo gid si Lord nga instrumento para tabangan tas to mga kalisod. O gusto tang kanang sultian sa Ginoo nga panahon pod sa ato mga problema kanang dapat ang mutawag gid sa Ginoo. Si Pedro, ano mo siya tawag? Wa man siya mitawag sa mga kauban bisag mga mananagato. Ming tawag sa ditso sa Ginoo nga naman kay bawo siyang ang Dios makaluwas niya. Amen? So pangutana karon kay bawo bata kinsay makaluwas nato?
Kay usahay man gud daghan tagtawgon nga mga tao natay mga buhaton nga dili unta nato buhaton kay makadaot sa atong kinabuhi. Pero ang pinaka the best nga kanang solusyon gid sa mga pagproblema sa kinabuhi ang pagampo sa Ginoo. Amen. Kining pagpangalagad sa Ginoo kami nga sige dong sa Sibilya dili gid dalim. May mga panahon na makaingon mi nga mangnegosyo na lang mi dili magpadayon pero kini bitaw ang pabor sa Ginoo padayon nga naabang anuman. Bisag bugat kini akong kasing-kasing panahon nga modug Sibilya pero ampo og si Ginoo ihilak ra gid nako si Ginoo naman kibaw ko nga si ang Dios maghatag og sulbad sa mga problema. Amen. Mo na nga ingon siya diha gikuptan si Jesus og gibira og mingon si Jesus kaniya pagkagamay sa imong pagtuo nganong nagduha-duha ka man og nanakay silang duha sa kayan unya mihunong ang hangin. Niyan ang Bible 33 last verse pamanta ang mga tinun-an nga didto sa kayan misimba kang Jesus ug mingon ikaw gayud ang anak sa Dios. Sa akong nabantayan ani nga storya ba sa time nga mingtulob si Jesus sa mao nga sakayan minghunong ang hangin. Nagpasabot ni igsoon nga pagway Ginoo sa atong kinabuhi gubot ang atong kinabuhi gyud. Amen. Pagway Dios sa ato ang simbahan kay posibleng kaning sakayan simbahan ni. Kung way Dios sa panimalay, kung way Dios sa trabahoan, gubot gid kayo ang kinabuhi. Pero salamat sa Ginoo kay nakita ni Lord ang atong mga kalisod ug kagubot mo nang siya mismo nangitag pamaagi para makaangkon tag kalinaw sa kinabuhi. Amen. Ako sa una pag nako problema pwedeng magbisyo dayon or barkada dayon. Unya pag natay mga kahadlok sa kinabuhi, pwede ang atong buhaton kay magbuhat og dili maayo. Pero sa dang natay Kristo sa kinabuhi, hinaot nga siya ang maghatag kalinaw sa tong kinabuhi. Unya ingon ang verse 33 nga gisimba nila si Jesus. Hinaot igsoon nga dili lang ta sige bugutbot sa mga pagitabo sa kinabuhi, kundi kay bawtang magpasalamat sa Ginoo. Amen. Kay kung sultian ta sa tinuod, mas daghan pang pabor panalangin nga gihatag si Lord sa ato kaysa sa mga problema nga miabot sa tong kinabuhi. Amen. Hinaot nga masabtan nato nga bisan sa atong mga pagsulay karon kanang naatay kasing-kasing bitaw nga mutabang usab sa uban, moampo nila kay sama ni Jesus gigamit siyang instrumentos Ginoo para mutabang sa mga disipulo. Kita pod ingon nga mga Christian dapat gamiton ta sa Ginoo nga mutabang sa mga tawo nga walay Kristo sa kinabuhi, gubot ang kinabuhi. Nya pinagi sa mga pag-ampo atong iampo pod ang mga tawo nga naa sa Maynila karon sa naigo gid sa bagyo. Napaibalita nga mobalik kuno si Christine gimingaw gyud sa Pilipinas. Pero itong iampo bang ang pagpanalipod sa Ginoo unya ang pagtabang sa Ginoo makit-an sa mga tawo nini mga panahon na. Amen. Magampo ta atong iduko atong mga ulop yung mga mata. Lord, salamat kay sa kagabion. Wa ko kahibaw unsay mga kanang nasinati karon sa mga tawo nga naas bagyo Ginoo, naigo sa bagyo. Gani ang Maynila sige kaigo sa bagyo bisan kami Lord naka experience mi og grabing kusog nga bagyo sa dihang miabot ang Odette. Lord, kay bahaw ko nga dili wa may safe nga kataguan o pwedeng mabahaan mi o Dios pero among gisalig diha kanimo nga sa dili pa mi nimo kuhaon. Hinaot Lord nga among kalag sure Ginoo nga malangit ni ug dawaton kanamo nga Ginoo personal nga manuluwas ug Lord niining panahona pahinumdum mi og may Ginoo nga naay Dios nga naglanta og nagpangga namo. Gamita mi Lord nga ingon nga mga instrumento or na kay mga tawo nga gamiton Ginoo para motabang sa mga tawo nga nasalanta. Mga artista, mga sikat nga mga vlogger Lord gamiton niyo sila nga ilang kwarta gamiton sa pagtabang sa mga tawo. Kalisod kayo Ginoo kung kami igo lang ming mangwarta para musikat madato ug di mi motabang ug Lord hinaot na makit-an sa mga tawo Ginoo nga naay Ginoo nga nagpangga sa ila pinaagi sa paghatag pagtabang sa mga tawo nga imong gamiton o Dios. Nining panahon na Lord gubot o grabe na ang pagpakasala sa kalibutan. Langtad na kayo pagpakasala Ginoo bat ang pagampo kapadayon kang maghari sa among kinabuhi. Naay kalinaw among kasing-kasing bisan sa mga bagyo Ginoo o kanang mga kagubot sa among kinabuhi Lord. Ug tabangi mi nga pasalamatan kanamo sa kanunay dili lang mi magsige bagutbot sa pangitabo kun dili magpasalamat mi nga gipanalipdan mi nimo og padayon kang nag pamuhat sa mong kinabuhi Ginoo. Ampingi ang mga pamilya Lord sa pamilya nilang Cha sa Negros Lord, mga pamilya nilang mama.
ug sa Sarabia family, Lord. Ang pingi mi tanang membro sa mong pamilya, Lord, ug hinaot nga padayon kang makikistorya, Ginoo, kay kahibaw kong naay mga moabot nga mga dilubyo para ang tao imong istoryaan para mobiya sa sala o mobalik diha kanimo. Amo kang gipasalamatan sa mga pulong imong gi-remind sa amo karon, magpamuhat ka bisan pa man sa social media, Ginoo. Ako ning giampo, gisalig, gitugyan kanimo tanan, gipasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Ning gabi tanan, ug daghang salamat.